Our ministry Ang atong ministeryo, usa ka klase sa search and rescue operation. Nangita tag mga tao bisan asa. Pananglitan. Sa musunod nga report, matikdi ang paningkamot sa atong mga igsuon nga maadtuan bisan ang kinalay-ang mga dapit sa Africa. Si Jesus miingon sa buhat 1:8, "Kamo mahimong akong mga saksi hangtod sa kinalay ang dapit sa yuta." Tinuod gyud kini dinhi sa nasod sa Nabibya. Kining mahigalaon ug buutang mga tawo namuyo diha sa lapad kaayo ug umaw nga yuta. Lagyo kaayong mga silingan ang mga tawo didto, ug nagkabahin-bahin pagyud tungod sa kultura, karaang mga tradisyon ug inhustisya. Kini nga teritoryo gidumala sa sangang buhatan sa South Africa. Maong nalipay mi nga tabangan ang grupo sa mga igsuon gikan sa Windhoek, ang kauluhang syudad, para sa usa ka espesyal nga pagsangyaw. So brothers, our journey will start. Mga igsuon, manukad ta sa Windhoek. Una natong adtuon ang Gam, dayon mga tuta sa Chumkwe. Sa Gam ug Chumkwe ta matulog. Mga 1,500 kilometros ang atong biyahion. Maghisgot ta bahin sa safety. Magbantay ta nga dili makasulod sa atong tent kining tulo ka hayop, ang hyena, tanga ug bitin. Maong sirad ipirmi ang inyong tent. Ang kasilyas nato parihas adtong sa panahon sa mga Israelitas. Inigadto nato sa balay sa nitibong Herero. Sa kilid nga gate ta mosulod, pagtahod ni sa ila, kay naay lugar sa ilang compound nga dili pasudlan, kay didto sila magsimba sa ilang mga katigulangan. Di pod sila gustong direktahog pangutana. Mas maayong pakiton silang picture, dayon pakomentohon. Ang timang teksto, unang Korinto 9:22 nagingon, "Ako nahimong tanang butang ngadto sa tanang matang sa katawhan, aron maluwas ko sa bisan unsa mang paagi ang pipila." Kanay atong tumong nining atong espesyal nga pagsangyaw. Hatagan silag paglaom para sa umaabot. Atong i-enjoy mga igsuon ang atong pag-adto sa Kalahari. Ang among pamilya, mga 30 katuig na nga nagtabang sa mga teritoryong talagsarang masangyawan. Dakong pribilehiyo nga isangyaw ang kamatuoran nining lain-laing mga kultura. Tungod sa kalayo, basig mora ni bugtong higayon nga madungog nila ang kamatuoran. Dihang imong isulti nila ang kamatuoran, makita nimo nga nalipay kaayo sila. Nakita namo na sa ilang mga mata. Dili gayud masukod ang kalipay sa among pamilya dihang magtudlo mi sa mga tawo bahin kang Jehova. Nakapadasig kayo ni namo. Sa dili pa ta mosangyaw, atong tan-awon ang duha ka pasundayag kung unsaon pagsangyaw ngadto sa tagbalay nga nitibong Herero ug nitibong San. Mobati kag dakong katagbawan dihang dawaton sa tagbalay ang literatura. Nasangyawan sa mga saksi ang akong lola dihang nag-preaching tour sila sa among lugar. Mibalhin siyag puyo sa syudad aron makatambong sa mga tigom, ug mikuyog ko niya. Siya'y nagtudlo na ako sa kamatuoran ug nabautismuhan mi. Nagtrabaho ko sa translation office sa Windhoek ug apil ko sa naghubad og literatura para sa mga tao nga nagpuyo sa lagyo nga mga lugar sa maani. Lipay kay ko pagbisita nila sa unang higayon kay layo kod kaayo ning among lugar. Nakapangutana gani ko nila. Kinsay nagpadala ninyo ngari? Sakto kaayo inyong pag-anhi. Kini nga mga libro nakatabang nako nga masabtan ang Biblia. Nakatabang sab sa among pamilya nga makita ang mga gilalang ni Jehova. Dinhi mi nagtent duol sa dakong kahoyng baobab. 1,000 ka tuig ng edad aning kahoya. Klaro gyud ang gugma ni Jehova sa matag usa diha sa iyang organisasyon. Huna-hunaa lang,
Magpadala siyag unom ka sakyanan o kapig 30 ka igsuon aron lang mangitag usa ka tawo sa lugar nga 600 kilometros ang gilayon gikan sa usa ka kongregasyon. Gimahal gid niya ang matag usa diha sa kongregasyon. When Jehovah looks at Si Jehovah dili mo tan-aw og unsa bay imong tribo o nasyonalidad. Ang matag individual ang iyang gitan-aw. O gusto gyud niya nga ang matag usa makailan niya, higugmaon siya ug masuod kaniya. Ngayon, kuma nga garo, kumikuya, kuya adik kama. Huti umang rasi. Aku ya ti kecua. Aku garo se garo adik kama kau teman si. Kau garo se kau si. Kasi kau kalau kecil ketong kerja kecil. Ada tu yang kau masih seperti nus seperti kubu cina aku tu orang aku kan orang tu mah hingga orang kau sih kan orang ni aku teke kubu masih kubu ini. Ako ray saksi nga nagsultig pinulungang san. Maong excited kay kong musangyaw sa mga taong san bahin sa pulong sa Diyos. Kay ako mismo, nalipay dihang nakakatuon ko sa kamatuoran. Gahapon, naami na sangyawang tigulang. Ug akong gipatinaw niya nga mobalik siya sa pagkabatanon, nga hamis ang panit. Lipay kay siya nga mobalik siya sa pagkabatanon, ug nga hapit ng himuon ni Jehovah nga paraiso ang yuta. Hasta mga bata among gisangyawan. Katong naglingkod sa layo, nanuol og way pilok-pilok nga nagtan-aw sa mga video ni Caleb. Naabot yun ang ilang kasing-kasing. May pagsalig ko sa giingon sa Biblia nga ang tanang kanasurat makadungog sa kamatuoran. Apil ang mga taong san. Bisan pagmurag imposible silang maadtuan, siguradong ilag yun ning madunggan.